Pangita sa akoa, ingnan nag-shopping pa ko ha. Lisod na, sige pangita sa akoa pero mangutang ra dito. Palitin na akong pasalubungan ha. May bahala mo diskarte diri ah. Basta magbiutan ka sa akoa, yaya. Ako'y bahala sa imuha. Ay, yaya. Pag muadto sa CD diri, ayaw pasudla ha. Kay dako kay tug sila sa akoa. Unsa may sala niya sa imuha, madam? Nagsabot mi ato. Natabangan ko niyag answer sa exam. Wa ko niya si puta. Igura niya gikuha kong kwarta. Naadya po ni panahon sa kuha. Di ba ikaw man mag-answer ana, madam? Imuha man ang exam. Ayaw pagbuot sa kuha, yaya. Gatagan ako tog kwarta para mutabang sa kuha. Yawa pud nimo, madam, no. Manghatag day kag kwarta. Kwarta ang palihukon para ang kinabuhi ayahay. Sayang akong kadato na di na ko gamiton. Wala kung di mo, madam, ay. Bahala ka na, madam, ay. Basta ayaw kalimta kong pasalubong ha. Sige, yaya, basta tong sabot ha. Pre, uban man ko, pre. Ano man pre? Linaw na ako ba? Piki si madam sa exam. Oh no! Wala di pre. Wala di ko nag-study, pre. What? Ambot lang to. Ato, pre, ako man sa ligan niyo. Kay good anak ka, pre. Kibayadan, di ako ato. Pila jud atag, pre? 200 man to, pre. Suko jud si madam sa ako ha, pre. Nata, ato sa ilang bali, pre. Gani, pre, na. Unsaon na to ni, pre? Diskarte lang ta, pre. Uy, bahala, pre. Gwapo sa akong sandal, oy. Maibog na pud na akong mga classmate ba. Ragit pag natrininan na kong taktor, nino na congressman, mama ug papa na dato. Asa naman akong driver? Pagtang ko sa tao diri, mangutay na pud sila. Yaya, asa akong driver? Oy, nakailis pa lagi ka, yaya. Tawagan ko sa imong mami, paubanon daw ko. Walay magbitbit sa imong gipang shopping. Bugat-bugat ra jud ka, yaya. Sige na lang. Murag di na pud nako madala kung apaliton ba. Bugat kay sa kadaghan. Alag tigbitbit basta maka-shopping. Mata ko, madam! Pre, pagkaon nato si madam, pre. Tuon nato sa ilang balay. Kulba man, pre. Eh, kulba-kulba, pre. Basta ko si madam sa imuha. Ngayon lang ta sa pasaylo, pre. Ikaw, pre, no? Ubanay ko, pre, ha? Pre, may lang ko sa likod, pre. Di, pre, ayaw ko biyahe. Pre, ah. Ayaw, pre. Ikaw lang. Siguro, pre. Ikaw man lang sila, pre. Sige, ako na lang. Ayaw! Basta, pre. Basig natulog. Ikaw, pre, no? Basig natulog si madam. Balik na lang tawag uma, pre.